kandihay ato mi sa spring tanawa guys sa auntie. Unja guys naguman na adto pa mi sa mahayag Alicia. Ini guman mo ato pa mi sa pangpang. Kay mo ato mi sa dagat sa ang kulba. Dali panagat ato. Okay guys, maadto na mi daghang salamat guys. Kita-kita ta po. Okay guys. Ada na mi guys. Bularga na mi. Magtaod sa magmasa dita. Sang tubig si Mabel kay anong napod may mainom dala pa yung mga makaon na salamat day Mabel kay buutan ka kaadto. Salamat po dante. Kaon sa mi guys kay aron gyud mo may magkatasan ba kay mga usiron ba dala guys. Guys dok na to lahat tinuod. We are now here in Baclayon. This is Baclayon, the church. This is the church, the Baclayon Church and Immaculata High School. Baclayon Public Market. Ayan siya guys. Mercado. Lamay blendero na. Hello. Kami kini siya, tamis kini siya, sir. Mana siya melon nga kana pang cake. Cantaloupe, Chinese melon. Mot marago bubble gum. Humot bubble gum. Asa may pwede na kayo na. Kani sila tanan, pwede na. Kanito. Imiyaw ni nga tanom silang basag guys. Mao nila antahan tag 70 ang kilo. Tag 70 ang kilo.
Okay guys, na to sa lungsod sa Valencia. Mao ni ang Valencia. Ang Cebuana ang ilahang market. Merkadong publiko sa Valencia. Valencia, Valencia. Municipality of Valencia. Sentro sa Hagna. Ato ang pantalan. Mao ni ang Macdo, Hagna, ang mga kalamay. Hey guys, so namin karon sa Hagna. Palit niyo ang breakfast. Yeah. Ang kalamay dahil po ka may gasa. Okay guys, see you there. Hi guys! So, nakapalit na may og kwek-kwek. Tapos tulik ah. Kwek-kwek. So, mapalit na po din og kalamay. Oo, ito may pa. Guys, nakagawas ra gyud ta guys. So, dara. Oh, ang kalamay. Tuluhon na ba? Hi guys, nami karon sa Hagna mo ni ang simbahan sa Hagna. Oh, sige. Oh guys, mo ni ang simbahan sa Duer. Kandihay ang natauhan sa atong mga ginikanan. Charot. Hi guys. Mabigyan nila. Mga gulay, bake shop, may panawan, public market nila. Public market. Guys, gamay pa ko ani guys, ani kami manabo. Magbakli ra may gikan sa amo. Sa una gamay pa ko. Oh, ganahan ko sa una maguban-uban sang nanay, manabo mi. Ani, bahala magbaklay basta kay matauban naman ko guys. Ang lungsodaan. Okay guys, ano dere? Nasa lao tinda. Nasa sila yung mga kuan-kuanan ni sila pan. Ang pansa. Lungsodaan.
Ang kare deh. Ikan bukan masing-masing. Kan udah rin. Guys, mau nih siya ay magado sa sadaan. Ano yung isang ulan. Palit sa bigpan guys ha. Kaya magigas sa adto. Okay guys, dala na palit na mga pan. Kaya magigas sa adto. Okay guys, salamat.